Welcome! Halika mo mga ka-agri friends! Welcome sa Mahanggob Highlands Dragon Fruit Farm! Good morning ka-agri friends! Welcome to the Mahanggob Highlands Farm. This is the Mahanggob Highlands Farm. This farm is dragon fruit. Dragon fruit ang mga tanom ani tanan. Ako si Elmer Saire. Ako ang manager o owner ani nga farm. 8 hectares puro gini siya dragon fruit. Nganong dragon fruit atong gitanom ani? Dragon fruit tungod kay nakita namo sa pagsugod pa lang ani garden vegetable garden ni tanan. Dinhi makita ninyo nagkadaiyang mga gulay. Okay? Ampalaya, talong, batong, kamatis, daghan kayo. Pitsay, okra, mga inana. Ang problema namo sa garden dire kay medyo layo man nga area. Gikan sa highway sa Mantikao Sentro padung dire mga 15 kilometers. Problema namo kay layo, ikaduha dayon pag-market sa kanang mga gulay nato. Ang market nato sa mga gulay katong mga ideya ani, mao man ang mga market sa merkado sa Mantikao, Naawan, merkado bodere sa Barangay Tuod ug mga merkado nga dugol. Shelf life sa atong mga gulay mubo kayo. Pitsay siguro 3 ka adlaw lanta na. Kangkong siguro 2 ka adlaw lanta na. Presyo barato. Nakasugod ta initially dito nga side 100 ka poste inani. So karon kita na ang murag leader sa dragon fruit farm dinhi siguro sa side sa Misamis Oriental, west side. Gikan sa Cagayan de Oro padung sa Lugaid, even beyond sa Iligan. Kay walay lain nga inani kadako nga dragon fruit farm kita ra. Ang atong potential sa dragon fruit farm dako kayo market o kanay iyang demand sa mga processed product nga dragon fruit. Okay, so kini karon sample lang ni. Tungod kay dugol naman sa kayo pero sample lang ni unsaon pag sugod pagtanom sa dragon fruit. Ang atong importante sa dragon fruit natay poste. Makita nato ni mga poste ha. Natay poste sa kining semento nga moy atong ibutang dinha. Ang among sukod sa bangag sa dragon fruit taro. Taro ang yang square, taro kalalom. Dako siya tungod kay kinahanglan siya daghang kay organic matter. Okay? Ang atong organic matter nga ibutang sa dragon fruit mao kini. Okay? Naatay rice hull. Naatay rice hull nga gitawag og carbonized rice hull. Na uling na siya no. Okay? Dayon naatay iti. Iti og rice hull ni siya nga mix. At least sa usa ka bangag inaani pulo ka kilo nga organic matter. Natay ibutang nga bunot kini siya. Kini gali dapat untay ini kanang nagaling ni siya pero pwede ra dili galing kay kini siya mo retain og moisture dire sa atong bangag no. Mo ni siya ang planting material nato, mature, healthy, tambo kay siya, okay? Pagtanom ani para sigurado ka nga upright siya, ang tan-awon ang kaning kuan thorn, gagasaka siya gasaka siya. So kay ug ana mabali na lisod na kay mabali. Ana siya pero kini human siya putol, i-store sa siya at least 3 weeks. Store siya at least 3 weeks para maugan dili ni siya mo basa dayon pagtanom ani ilibot
ilibot nga ipahalog ang ilibot sa ikot, ipahalog ang ano siya, ipahalog ang kaning nga side dinha. Sige ikot. Ipahalog so upat sa kada poste. Ipahalog ang iyang kanang nga side dinha siya, sige ikot. Mga ka-agri friends, inani ang pagtanom sa dragon fruit. Mo ni ang poste, nakita niyo kawayan ang poste pero dili na kawayan nga pure. Sa sulod na first class nga semento. Okay? Kawayan po day gihapon iyang rebar. Okay ra man na siya dayon kini liyang ligid para man ni nga pagsaka ani dinha na dayon siya mo naog na pod. Okay? So nakita ninyo kining bangag ani taro, ang among sukod taro kadako siya nga bangag. Ang sulod ay niya katong organic nga at least 10 kilos kada bangag. Ang organic nato iti o katong carbonized trisal. Naay bunot gisagol ka bunot kay ang bunot mo retain og moisture kung magulan. Ang moisture lugar dili dayon mo sunob sa ilalom kung dili naara siya sa palibot. Upat ka healthy cuttings ang sa kada tanom. Nagalibot ni sa dire no ang healthy cuttings. Ang cuttings nimo kinahanglan nga upright. Kinahanglan po dayon nga ang iyang broad nga side, kining dinhi nga side maghalog ani kay mo ni siya ang mogamot kampat. Okay? Kini siya pagka siguro mga 2 weeks magsugod ni siya pang tubo. Ang iyang mag-shoots ni siya. Pilian lang ang usa ka shoot. Ayaw tong ubos pamutla to. Ang usa ka shoot pilian nga mutoy leader, mutoy magsaka dinha. Kay pag abot dire, pag abot sa taas dapit dinha putlon to siya. Pag putol kato day ang laterals mo na daytoy mo makita na nimo day nga inaani ang forma sa dragon fruit. So inaani ra siya ka simple pagtanom. Ang distansya nato sample naman ang distansya nato pwede 3 by 3, 3 meters by 3 meters. 2.5 by 3 meters pwede. Ang uban gali nga gidugulan lang kayo 2 meters by 2.5. Ang tuyo ana para daghan ang imong poste or tanom sa kada area nimo. Kada hektarya pananglitan daghan imong matanom. Ang importante lang nga imong i-manage ang kining canopy. At least 20 to 30 ra sa stems. Okay? So simple kayo ang pagtanom sa dragon fruit, no? Inaani ra. Mga ka-agri friends, ang kining dragon fruit dili kayo kutini sa nursery o kanang pagsidling nimo. Pagsidling nimo gikan man sa mga cuttings sa atong mga area, mature cuttings, mailhan nimo mature cuttings kay gahi nga tambok, no? Dili ka humok nga luyat nga cuttings. Ang cuttings nimo pwede ra nimo siya store sa daplin kanang shade nga area, landong nga area. Mugamot na sa kiya sama ni ani. So kini siya nga cuttings ready to plant na. Among advice sa inyo, kung magtanom ka mag dragon fruit, ayaw katong cuttings ka magbu. Taman din ha. Kay inyo pang ipataas, dugay pa kayo sa musaka dito sa ligid. Dapat inaani na sa kataas or taas pagalian ni. Kay pagtanom ninyo ana, diri ang ligid, doon na kayo ang iyang kining leader o kining upper stem, doon na kayo siya maabot sa ligid. Dili kay ganong gikan dikto, abdan pa mong tuig. Ay kini siya maabot sa taas. So, dali kayo ligon nga cuttings, i-store lang ninyo sa daplin, sa kilid, ready to plant kung naa na mo area. Kay mo gamot ra siya inani. Sa akong ingon pagtanom ani kini nga side, flat nga side, mo ihalok sa poste. Kay dinhi ang gamot mangguwa. Kanang unsaon siya pag-abono. Duha ka pamaagi ani. Ang pamaagi nato nga una kanang pag-abono sa off season or kanang walay harvest. Ang dragon fruit
long day plant ni siya. Long day nagpasabot nga taas ang adlaw. Nay panahon nga taas ang adlaw. Kini sa ato dinhi gikan ni siya sa Mayo taman sa Oktubre, long day. Muna tigbunga aning dragon fruit. Sa long day plant kay tigbunga siya, ang abono nimo kini karon nag-organic ta sa pagpatanom ani. Ang abono gyud ta og commercial nga fertilizer. Okay? Ang commercial fertilizer nato nga abono duha ka klase para sa kanang tingbunga nga season niya. Unsa nga klase? Urea. Ang usa ka klase 4600. Dayon 0060. Okay? Ang 0060 mo to siya para pabunga nato. Ilibot lang siya sa punuan, ibutang sa punuan, i-mix ang abono. I-mix siya, ilibot sa punuan sa usa ka punuan niya, isa lang ka tinapa nga size nga abono. Bali duha ka kumkum lang. Okay? So ilibot siya pananglitan ani, ilibot sa ibutang kato tabunan sa yuta. Bali usa lang siya ka tinapa sa ang sukod niya. So tabunan na dahil na siya sa yuta. Okay? Libot bali sa libot niya di na siya magtunong sa kanang iyang kanopi, sa iyang kanang tumoy sa iyang kanopi. Dapit diri mga 1 feet or 1.5 feet gawa sa poste sa dragon fruit. Okay? So kini siya nga abono para ni siya sa kanang tingbunga on season. Off season niya ang imong abono lain. Mo abono ka sa off season urea gihapon, i-mix na nimo siya sa complete. Urea 4600 ug katong 14. Usa gihapon ka tinapa nga sukod, libot gihapon nimo, ilubong nimo siya. Timing pag-abono kanang inani nga panahon. Basa ang yuta, umog ang yuta, naay ulan. Aron ang abono nimo ditso siya nga mo-absorb dito sa mga gamot sa imong tanom. Okay. Karon akong isa-isay ang kini mga peste og sakit sa dragon fruit. Ang nakalami sa dragon fruit tungod kay minus kay ni siya sakit. Dinhi sa atong farm ang hibawalan natong sakit kining inani. Magdalag siya. Ang tawagan ni stem rot, fungal disease. Okay? Amo ning gisulayan sa una og spray og kanang fungicide, commercial nga fungicide. Ang nahitabo kay dili gyapon sa mawala. Ang simple nga pamaagi lang mao nga putlon siya. Putlon siya dayon ilabay. So palitan ini karon, putlon lang ni. Putlon ni siya sama ani. Okay, naputol na. Ayon ding ibalik og tanom. Okay, naputol na siya kini siya either bury under the ground, born, pero among kalaki dire kay naami mga gihimo mga bangag, amo lang ni siyang isulod sa bangag, tabunan sa yuta. So wala na siya. Ug daghan siya nga kayo nga mga sakit, inaani siya, putlo nimo tanan. Kay ini ang dragon fruit gabalik raman siya og kanang tubo iyang stems. So walay problema, so mo ni naka-advantage sa dragon fruit. Gamay kayo ang sakit, dili para sa ubang tanom nga kada ron-ron mag-spray kag insecticide o fungicide. Ikaduha dayon ang iyang bunga. Ang iyang bunga sa dragon fruit tungod kay baga siya kayo, wala na siya sakit nga mutubo. Wala may kuan diri, wala may kanang pesticide sa among dragon fruit. Okay? So tan-awon nimo baga kayo ang iyang lami no. Baga kayo ang iyang kining iyang kanang skin. Okay? Pula kayo, baga kayo. So dili siya kayo atakihon, wala gyud atake sa mananap. Dili ka tuslok. Saya diha. So pasagdan lang nimo ang imong dragon fruit nga gabitay din ha until inani, kuhaon na nimo, wala kay spray. Sukad sa pag-flower hangtod nga inani mature na nga imo na siyang dalon para sa baligya. Karon atong tunaan gamay unsaon pag pruning or pagpamutol sa mga dili kinahanglan ng mga branches or stems sa atong dragon fruit. Ang dragon fruit nato mao ni ang canopy. Inani nga canopy, ang ideal mag-maintain lang tag 30 taman 40 ka stems kini. 30 taman 40 sa healthy nga stems. Ngano man kay mura kani ang potential mo bunga. Unsay atong pamutlon dahil ani? Pamutlon nato ang una katong ilalom nga stems nga dili maigo sa init. Okay?
So kuhaan gyud to sa ilalom kay wa man to ilabot siya. Ug naa magalito nga stem kakaon ra siya sa nutrient. Karon na sample niya pagpamutol. Karon kay giputol man niya kuan nga kani nga stem, panaglitan kani magamit din kani siya para sa atong planting materials. Okay? Healthy kayo dayon lig-on nga stem. Ang akong giingon na ganina, kinahanglan ni siya ipauga at least 3 weeks nga magstay ni siya sa diha sa bodega nimo or ilalom sa kanang naay shade. Okay? Ikaduha dayon pamutlon tong wala na ilabot nga stem. Kining wala na ilabot mga bago nga stem pangkatiro ni tanan. Okay? Tungod kay ga-compete ni siya sa nutrient. So, ang giingon na nako ang mabilin lang nimo ani taman ra sa 30 taman sa 40. Mga ka-agri friends, ako dahil si Sean Zayas, kung kauban si Joan. Among i-demonstrate sa inyo unsaon paghimo sa dragon fruit jam. Okay? So mag-start ta sa paghimo sa dragon fruit jam. First kaning yang fruit no. Kasi kanala na slice siya, naka-slice. Masyada kung naka-dice ang ato ang pagkuhan sa dragon fruit. Para dali ra kay nimo siya dugmo. Ang atong main ingredients lang niani nga atong dragon fruit jam is ang dragon fruit mismo plus sugar. Pero kung gusto mo og medyo na pagkaaslom-aslom gamay, nasa inyo na kung pwede niyo butangan siya lemon or pineapple juice. Ana. Pina nila mga ka-agri friends, sa ratio na to sa or proportion sa atong paghimo og dragon fruit jam. Ang ato ang dragon fruit, 1 dayon ang portion sa sugar para dili ra pod kay tamis, pero namo po'y uban gud nga gusto og tamis. So pwede ra pod og 4:1. 4 fruit na dragon fruit dayon isa ang sugar. Nakasimple mga ka-agri friends. Tapos continue lang nato siya o okay kay kaniyang dragon fruit taas kay siya content sa tubig, so medyo dugay-dugay ang atong pagkuhan ani paghimo. Ato lang siyang kanunay o kayon kay aron dili siya mag-cause og kaning caramelize sa ilalom mauna. So kuan siya muna maluto ang ilalom. So, constant lang ang atong pagkukay. Antod, sticky siya, nakanag yung mura naging siya jam. Mga hapon mga ka-agri friends. So, muna niya ang atong finished product sa ato ang dragon fruit jam. So, before na to i-kuhan siya, battling, so kinanglan na to siya ipa-cool down roughly mga 30 minutes, 45 minutes. Igo gyud na mabugnaw. Dayon ayan na to siya i-battle. So simple lang.
Hello mga ka-agri friends. Na aniya na punta diri aron pag-demonstrate sa inyo unsaon pag-value adding sa dragon fruit nato. Value adding kini karon bahin ani sa paghimo sa gikan sa presko nga dragon fruit paghimo sa wine. Okay? Ngano maghimo ta sa wine? Maghimo ta sa wine tungod kay dako og value ang wine. Okay? Ang wine food marketable kayo, labi na kanang special occasions. Okay? Ikatulo dayon, layo kayo ang iyang cash flow sa wine. Kay magkadugay man siya, kay dragon fruit 2 weeks ani, 3 weeks wala na. Madaot na siya, pero ang wine magkadugay, magkalami. Okay? 2 years, 3 years, 4 years wine pa lang gihapon na. Okay? So, mga ka-agri friends, karon atong sugdan unsaon kani paghimo. Una sa tanan, nagir tayo mga presko nga dragon fruit, no? Kini nga presko nga dragon fruit, ato kini siyang hiwaon. Okay? So, putlon kani sa inana. Okay, karon ang dragon fruit ato siyang hiwaon inani. Human ani scoop nato ni, ibutang nato siya sa container. Okay? So, ang dragon fruit atong ibutang sa container. Una sa tanan di ay, sa di pa ko magsugod, tanan natong mga equipment ato gina siyang i-sanitize. Simple lang man. Clorox lang atong hugasan siya. So, dayon, kinahanglan gyud tayo nani para limpyo kay sanitize ko atong production sa wine. Kay karon naa na siya dinha, nakasulod na ang usa ka measure inaani ato siyang butangan sa isa pod ka tubig. Okay? So, morning measuring cup nato. Isa ka measure, kulang gamay. Okay. Isa po kayo nato sa tubig. 1:1. Okay na. So 1:1. Padayon sa dinha. Kini dayon siya. Ato na siyang kanang kumuton. Dayon human ani kumot. Inani. So, mo na ni siya karon ang pag-measure. Bali, 1:1. Isa ka cup, isa ka measure, o isa sa tubig. Anton mahurot ng atong dragon fruit din na. Okay? Kaya napino naman ato na siyang salaon. Okay? Aron pure na siya nga juice sa kining dragon fruit nga 1 water. 1 ang dragon fruit. Okay, sala. Ang sunod na ito nga gabuhaton, sure sa pure nga juice, dayon, ang isa ka sukod inani, ibalik na ito dire, isa ka sukod, 4 na pod ka sukod nga tubig. 1:4. Okay? So, 1, 2, 3, 4.
ikaduhan nga sukod. Pat na pod. So, karon mo naman ni karon siya ang katong nanay tubig nga juice sa dragon fruit. Ato na siyang dugangan sa sugar. Okay? Pag dugangan ni sa sugar, ang upat ini ka measure, isa ka measure na sugar. So, upat na po ani, balik lang to dito. 1, 2, 3, 4, o isa ka measure na sugar. Okay? Mix na ito siya. Pat na po dani. Isa, 2, 3, 4. So balik kato kay ikaw o usa na po to ka sa upat ka measure, dugangan na po nato siya usa ka measure nga sugar. Karon kay nahuman naman ni siya, ato na din siyang kanang ipindalize. Okay, nakamix na siya. Putawon pa ni, binang kuan putaw. Putawon pa ni, dayon. Tayo gayo. Dayon i-pasteurize. Pasteurize, pinaagi sa kanang gitawag na itong pindalization. 30 minutes nga pabukalan. Pag magbukalan ni, i-pastor siya 24 hours. Aron, pabukalan na po usog. Kay after 24 hours, ang mga spores atong mga bakterya, napatay na siya sa double bukal after 24 hours. Karon ato na siyang ipabukal. So human na ito pabukal, mo ito'y tindalization, bukal ka isa, after 24 hours, bukal ka isa. Pabugnaw siya no, bugnaw na ni siya kaayo, karon ibalhin na nato siya sa dako nga container. Okay? Okay, nasa sa dako nga container. Kung taas ang to production, dapat puno ni siya. Daghan to production karon kay demo ra man so inani na kadaghan sa. Karon ato siyang takluban ani. Before takluban, ato pa siyang butangan sa mga additives. Ini siya. Natay yeast, wine yeast, natay tannin kanang pa-upload. Then natay acid, okay? Wine acid. So karon isulod na to sa diri. Ang isa ka container ani, isa ra ka teaspoon. Isa ka container nga puno. So sundan siya, inana, sundan sa atong pikas. Ito sa dayon nga wine yeast. Kani siya tanan, yeast, tannin ug acid, naara ni siya ninyo mapalit sa online. Kung pananglitan lugar maglisod ta sa yeast, gamit lang tag ordinary yeast, kini siya kanang blade yeast siya o kanang sa tanin, maglisod tag tanin, gamit lang mo kaning bark sa mangrove, kining gitawag og tungog para sa kanang maghimo ta og tuba, kanang coconut wine. Karon atong itaklob, kinahanglan pagtaklob nato nga walay makasulod nga hangin gikan sa gawas, madaot man ni siya. So natay airlock, okay? Ang carbon dioxide gagawas, dayon walay sulod nga hangin. Kung wala tayo ning airlock, atong buhaton, silupin lang, higtan diha, maburot man to siya katong sa carbon dioxide, i-break lang. Ang katong gi-break, higtan to. So mo na alternative kung wala ta ni, although naagi hapon ni sa online. Sa ilo sa kay paliton tag 70 pesos sa gali ang isa. So karon pagtaklob, ana siya. Kini siya mag-ferment na ni. Okay? Fermentation process niya, bali ang fermentation niya bali isa ka
bulan or 4 weeks. O, sige siyang ka-ferment, fermentation process, ang carbon dioxide yang ipagawas, ang alcohol mabilin. Ethanol actually ang mabilin, ang alcohol niya. So inana ang iyang procedure sa pag-ferment na niya. Naay acid, naay tannin, dahil naay katong yeast. Ang wine yeast, mga gito sa importante kayo. Kaya mo to sa bacteria nga mukaon sa sugar into alcohol. Inana ang procedure. Okay, kini siya, kanang fermentation na siya. Human sa fermentation, ato pa siya ibalik na pod o kanang pabukal. 30 minutes nga pabukal para patyo na to ang fermentation process. Maundang ang fermentation process. Human sa pagundang sa fermentation process, mo na nandang ato na siyang i-store. So, ato na siyang i-store. Dayon, after 2 weeks, ato na siyang sugdan sa kanang racking process. Unsay ipasabot sa racking, naamag ko na siya mga lubog-lubog, sediments. Ang sediments ato na siyang ibilin aron ang clear wine na atong ibalhin. Kung saan ni pagpamaagi na atay laing nga container, dayon ato lang siyang isaipon. Ang saipon nato dili sa moabot dito gyud sa tumoy kayo. Okay, so kini ang gitawag ni racking. Racking nagpasabot nga ang sediment kay mag-indok man ni dito sa ubos. Ang sediment atong ibilin, ang clear nga liquid o clear nga wine ato sa ibalhin sa laing container. Pinaagi lang ani pagsaipon. Okay, so cantation process ni siya, ibalhin-balhin na sa laing container, pinaagi sa kanang siphoning. Isiguro nga ang masaipon nimo katong clear liquid, ang clear liquid mabalhin dito, ang sediment pabilin dire. Okay? So, kini siya, mahurot ni siya din ha, mabilin din ang iyang sediment. So kini karon clear na kayo siya. Kay nahuman naman ta og dikan o nahuman na tag racking. So every 2 weeks man to atong ibalhin-balhin no. Balhin-balhin na to until naa na tayo finished product. Kining finished product na to para pag mo lamay siya, ayuban butangan lang additives like raisins, butangan nila. Human ani, agto na dito sa bottling. Ato na siyang isulod sa kanang botilya, kanong mga 750 ml nga botilya, labeling, takluban, storage na ready for marketing. So inana lang ang paghimo na to sa wine nga dragon fruit. Daghang kayong salamat. So mga ka-agri friends, sa pagkakaroon mo pa niya itong mga products diri. Pero kung mag-short order ta, maka-short order mo smoothie, maka-short order tag shake, milkshake, ana, kaya naman tayo mga dragon fruit. Diri atong product nga pwede na nato dadon sa mga restaurants, mga outlets nato, mo man kaning jam, mo kaning wine, o mo kaning ice cream. Okay? Ang atong ice cream actually, kuha na ni siya, kanang dragon fruit, Nestle cream plus condensed milk. Simple na kayo. Gina-frozen din siya. Muna actually, muna hard hitting na muna. Muna dali kayo magkahurot din tungkol sa mga bata. Gusto kayo sila sa ice cream. Okay? So, kung mo-contact mo, kung asa ni siya baligya, naalaman ko yung cellphone number, naapo ko yung Facebook account, cellphone number na ko, 0939-594-0382. Okay, Facebook na ko, Elmer Velasco Saire. Kontaka lang ko kay og magpa-deliver mo, o deliver man mi sa Frisco, mo deliver pon mi sa mga products namo. Ang outlet namo nga main outlet yun namo sa pagkakaroon nata sa Sakayan Restaurant nga nahimutang dinha sa Himaylan Libertad, Misamis Oriental. Umuagi mo diha, dapat na nagkasada, makapalit mo sa atong mga products.